Mayong hapon mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel. Welcome to Ito TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Makati. Okay guys, ako naghangyo sa tanang mga negosyante nga ganahan mag-business diri sa lungsod sa Matalong. Open kini alang sa tanan. Sa kadtong mo ganahan pud mo kuan, ato lang moari lang ta sa mayor's office niya may kwarta unsay buhaton para makahimo tag o inlistag negosyo diri sa lungsod sa Matalong. Kuan doon taon niya example mga grocery nga na ba. Ang importante dito guys sa kalungsod daghang establishment nga mahimo niya. Ako nag-auhag sa tanang mga negosyante nga ganahan mo kuan mo himog business or mag-invest og business, open kini alang sa tanan, sa tanang mga negosyante nga ganahan nga mo-invest diri sa lungsod sa Matalong. Now guys, unsa man day advantage og maghimo mo business diri sa lungsod sa Matalong. Ang primerong advantages kanang ang turista sa lungsod sa Matalong naghinahinay o kuan, taas ang iyang tourist nga moari sa lungsod niya kuan kay niya na natay pantalan pohon niya natay terminal pon guys, ma-realize ni yan natay mga kuan, mga event nga mahimo diri sa lungsod. Balikon ko, sa kadtong ganahan mag-business diri sa lungsod sa Matalong, open kini alang sa tanan. Niya ato gayong suportahan ang administrasyon headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ikaw live diri sa Municipality of Matalong, ikalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalong. Buhatong guys. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong.